karon sa Rainforest kay musuroy to derge. Oh, sige. Dun. Kuha ko na, makuha tao ticket. Una mukha tag ticket para makasud. Cashier 1. Ay, 3. 3 na dire. 2, 3, 4. Tapos ang ilang available amenities, flower field, 10 pesos. Boating. Oh, national ID registration. Valid ID. Kailangan ng valid ID. Ito na po yun. Sure. Flower field, Maze Garden. Sarado man ang ubang amenities danhi guys, mawa na pud kuning sod sa uban. Nandya maadyo ra majudarhi og maghimo og mga activity ba sa mga estudyante. Daghan danhi naghimo og mga project og unsa pa na ilang mga gipangbuhat nga mga activities. Kay dako og lugar derhi. Wa ka joy view derhi ang dapitak kay niyawon digod siya. Ang naman mga uyab-uyab ba magi-date. Lami managa dari guys, oh. Dagang tilapia. Dagang sugbaon. Kapag mukha og tilapia. Ostrich. Oh. Dati kay nay kuan ba na ni si itlog ang nakuha. Unido o pinakita sa pagkaon. Wild flowers. 10 pesos ang entrance danhi. Nigsud nimo sa Rainforest na anay mga mamili ka kung unsay mo sudlan dya. Nanay kanya-kanyang entrance dya. Dani sa wild flowers tag 10 pesos per head. Dya mo ni view. Mo ni view nga red wild
Wildflowers, wild. Tumakbo ngayon dito eh. Ano, nakailan ba si Teo kaya ano? Wild jud siya. Okay, mabuhi naman sa sagdi at timan nun. Nay utot-utot. Utot-utot pa niyo eh. Mura ni sa entrance of 10 pesos mura magway kwenta. Yan na siya guys. May mga buwak ng lalaig. Mga naong. Kani sa mura ni siya upuan. Sa kalimot ko. Okay yung acting nila, yan yung kailangan yung sarap ng katawan eh. Ay, alam ko sila. 1, 2, 3, go! Wala ba ito tayo sing-sing? Hi! Ulit, go! Hoy, magsasahod ka ng sing-sing. Hindi meron. O sige, hindi meron. Well, you marry me. Lang, 1, 2, 3, go! Ikot lang pala to eh. Nag-filmmaking. Character dapat yan ah. Tapos Sa banang buwak kada o kaila. May tubig. May mga iro ah. Mawar na si Dja. Mulibot ra ka, Dja 10 pesos na. Ug maura to tanan guys. Kay sarado man ang ubang amenities. Ug salamat sa pagtan-aw. Except na